What's up mga kailong, come back here again with another video na pod. So karon bago lang nakita nako sa Instagram sa Tukomi guys. Naa sila karon diri sa Tagum. 2 hours ago. So maligo sa ko kay try na ko basig makalago. Yeah! Let's go. Do you love me? Yes, so nana ko diri karon sa ano guys sa Gmall kay nakakita ko sa post kaganiya sa Instagram sa post sa Tukomi nga na daw sila diri karon sa Tagum. So nagdali-dali ko, nagulat ko kay mama kay para makapangayo kog pamasahe padulong diri. Guys, excited kay ko turo sa likod guys, sumuha di na kauban ako diri karon si Kuya Jacob TV. Yes, subscribe sa iya sa ubos ko guys. So pa shout out ta. Guys, ay dali lang Let's go. Yes, the take over. Yeah. Yeah. Mama, say hi to our vlog. Oh, yung mga tuko, Jacob TV and shout out sa Jacob TV. Maraming salamat. Let's go. Let's go mga tuko! Let's go mga tuko! Let's go! Yes, so prank sila diri guys. So sunod-sunod na siguro sa ilahan no? Sunod-sunod na to boy. Ato dala 7 man. Yes. Wapak sila mga kauban boy. O gani. Uyag guro na nila ba? Sunod-sunod sila. Asa ba? Tro mag-vlog. Ay mo na sila bay. Hello. Yeah. Vlog. Sunod-sunod sa ilahan man. Let's go. Sir, mga tuko. Yes. I'm so happy. Yes, subscribe. Hi Charles. Wala. Coincidence. Ikaw Manila boy, bangan. Kabalo mo din. Magpaparatsit. Sikat na kayo sila guys. Sinana sila 500 subs. Yeah, 500k. 500 subs ni noon. 500k. Trending ba sila karon? Gani trending ba yung Tukomi ron ba? Number 1 sa ano ba? YouTube ba? Number 1 sa trending. Gingnan ako to isa na ako kauban nga. Ana sila bang anak ko nga nabi ang Tukomi karon sa Tagum. Kisa Tukomi. Katugong sikat kay sa YouTube ba? Ha? Oh, lagi ka to. I-prank ko na to sila. Gunito. Tanaw na to sila reaction. Kung sa reaction din. Busy pa magod kasi prank. Badagan kasi sunod-sunod. Sikat mo kini Tukomi, guys. Sikat kini Tukomi, promise. The best kini sila nga prankster sa Pinas, number 1. Davao jud. Taga Davao lang sila. Jud. Tibuok. Yung mga tuko sa tusay na. Peace mga tuko. Yeah. Ano kay mama kay ganyan ba nga? Ma, asa naman mo ma? Kay nakoy ano ba, madto kog Gmall ba? Mo sabi kag Gmall day. Naaboy tong ano ma, sikat kay sa YouTube mga pranksters mo ba? Atik ay, lagi mo adto mit. Naka na bay, naka na mga nakaitom draw, kana naka-yellow, kana lagi. Kana sila bay, mo na sila. Asa man na sila mo adto? Mag-ilis na ito sila. So dugay sila manggawas diri ambot asal sila nag-ilis diri. Kauban ako diri si Carls. Hi guys. Og si Jacob TV. Hi guys. Yay. Hello mga Jacobers. Ako mga ilong. Yeah, mga ilong. Profile diretso bay. Dali sa profile. Grabe. Amo pa-picture ko nya ulat lang mo. Pa-picture jud ko. Dapat nagplano tadaan nga i-prank ko nato sila ba para tingal. Ay pero dili basta-basta ang Tukomi ay kay makalata dahil na sila. Lapusta ba kay mga maayo ba nga mga ano pranksters. Mura mo kog nagdamgo bay. Holy crap man. Is this real? Pangandoy bay. Gani mo gani. Nag-comment ba ako ko na sa ila. Nag-tweet ka. Nag-comment ko sa isa nila ay sa ano ba katong video nila dugay naman to ako nga. Yeah, pag ay ato daw Tagum daw kanang pag-prank. Karon, is come true. Karon bay kay tuara jud na apil jud Dulon jud na ako sila unya bay kay Panay ulaw-ulaw. Why ulaway ning maula man YouTuber good. Yes.
Dapat na may fanfest dito sa Davao, no? Bitaw ba? Ay, bitaw ba? Shout out sa ano ka na YouTube fanfest. YouTube sa creators. YouTube, ano sa tanan mga ano sa YouTube, basta sa YouTube lagi. Kanang dapat mag ano pod mo magtukod pod mag fanfest diri sa Davao. sa Davao. Oh, kay daghan pod baya diri mga aspiring nga mga YouTubers, gusto pod sila magsugod or nanay nagsugod. Especially sa Dover Studios. Kana ba gusto kay kumapil ano ba dapat mo ano pud na sila ba kay tagahan pud na nila chance ba nga maka-appeal ana, di ba? Dili nga puro na lang Manila Manila ratanan, focus lang dito. mo yung tag naatay unsa, mo yung tag naatay pamasahe padulong dito kay wala man. Wala gani. May lang na free. O gani. Dapat kung unsa ka makabalo sa ay YouTuber ka o sige kanang dalon ka na mo sa Manila, Tagalog Pliti. Kaya. Kami ni bahala dito. Umara ka hotel o bisag dili good sikat bay. Nga na ba bisag dili sikat kay dagaan day ano opportunity. Kaya mo gawas ay. Kaya mo gawas na sila daraw ka ng gray nga puro sila no. na sila dara sa gray nga portahan no. Shout out din sa tanan nga mga kauban na mo dara sa GC. Dapat nangadto jud mo. Tagum vloggers nangadto mo. Oh, dapat nangadto mo. Kamera tulo diri. Kamera tulo diri. Grabe mo. Ha? Try na to sa Unta. Mo ni kasabaan to mo. Update ra ta mo niya, guys. Yes. Isa na po siguro na sa mga props nila ba, pila pusta ba kana? Props na pud na ba? Props na pud lagi na bay, pila pusta bay. Mga ilong kanang ano day, wala ta mo na ay wala ko na update. Ako day wala na update day. 816,000 subs na day ang Tukomi karon. Tawa jud ko na update na 500 pamguto akong pagkabalo ba. So wala mi kabalo kung nakagawas na ba sila dito or nana sila diri sa second floor. Kaganiya ram day sila diri day adyo diri turao naglingkod. Turo guys, naglingkod guys, ay mong palata kaya madaot tila ang prank ba. Mong palata nga nag-prank sila mo no. Ano to? Kananadaraw. Muna so Video ko. ha? Video ko. Sa buhato Kasi nimo. kung tawag din. Kumuliyok sila pakamatay ko ati-ati. Daot jud lang prank ni bay kay daghan kay nakabalo bay. Guys, dara Tukomi guys. So guys, sige daw, try daw dito daw. Bawal daw liria lagi tawa. Video mo din eh. Grabe ka. Ako bud baby boy. Kanao kanang kulay puti. 1, 2, 3. Nyara 1, hello. 1, 2, 3. 1. Thank you. Congrats for number 1 trending. 100,000 subs. Share na lang. 100,000 subs po. Pwede. Boost Charles din. Charles? Oo. Ay, anong nakabaliman? Yeah. Nakapapicture na dyan ta. Yes. Isan na tayo lang. Uy, ara, mahala sila dara. Ya, pwede pa shoutout ya. Let's go, showers, bigay ng TV, let's go. Yes. Suporta mga toko. Yes, mga toko. Toko. Danny, the king of the track. Sige bay, Tukomi, all Tukomi. Tukomi! Mga toko, bye-bye. Woo! Bye, all. Oy, mga toko. Salamat po. Wala na, finish na. Tara. So, successful jud mi guys. Naka-picture pa jud mi dito alaga niya. Kaso lang kay bisita mi dito sa isa sa mga
trabahante diri sa ano ba sa Gmall. Kay bawal daw mag-vlog kay behind the scenes. Nga kayo may pero at least paunahon na mo sila ka-upload. oh, pero at least ano jud ka successful. Successful gini. Ha? Ito kasi, Tukomi gol. Tukomi. Kanang sa YouTube ba mga YouTuber, mga vlogger. Oo. Sikat kini sila sa YouTube, Number 1 man. trending sila karon sa YouTube. Yes. Di ako Patanaw sa ano, sa video. Sikat din na sila number 2 sila sa trending karon. Trending? 1.6 million views. Yang number 1, wala ka balogin sa. Ay ano man to Ako ba yung number 1? Ikaw rin number 1. Ako mo kabalo? Wala pa. Nabisi mo to to. Muna itong prank na lang ibuhat. Da, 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 da. Sila prank nila. Nabuhat mo sila. Nagkasa man to. Taga-Davao lang sila. Gadabaw. Ano? Gusto. Taga-Tagum rin. Taong grasa, man. Patas na ikuan. Ay mo ba? Pero ilang sakinan? Mga kamaro. Ay, makamura siya katong taga-Digos. Yung taga-Digos. Oh, Digos good vibes. Digos good vibes. Oo sila. Kasi pangalas ng ano? Tukomi. Tukomi daw, spinning up. So yes, successful jud kayo mi guys kay nakapa-picture na mi sa Tukomi kaganiya daghan kay mi pictures plus dawat to jud mi ngani sa RJ kay nag-post mi sa akong Facebook account ko makita jud raon niya. Nag-post ko dito sa akong account og picture tapos naka-hashtag siya dito Bot sa hashtag dito So karon kay manguli na siguro mi no kay kanang wala naman ang Tukomi nanguli na pud siguro. So muli na pud ta. Muli na ta. Siya kay ano siya ay muli na siya sa ilahang ano. Sila yung tinuod nga balay sa nabunturan. Nya magbulag nami. Diba magbulag na ta. Nya shout out day sa Tukomi. Unta makita niyo akong vlog. Unta salay kanang grabe jud namong suporta sa inyo Salamat kayo kana nakapa-picture mi. Yes, so lipay kay karong adlaw guys kay kanang photo nakapa-picture mi sa iya naka ano. Putan kay sila no. Pwede sila mga suplado ba. Ganito box. Hindi okay ra. Ay pa sa telo video din. Sige pa sa basa. Ay sige. Ay. Teka, nang pwede pa plug mo ang channel, te. Boss Charles, tapos Jacob TV. Ano, Boss Charles. Boss Charles. Tapos Jacob TV. Jacob TV. Boss Charles. Jacob TV. Subscribe. Hi. Okay. Gusto mo yung mga hi? Hi guys. Hi guys. Ano, Sige, tuloy mo. please subscribe to Boss Charles. Jacob TV. Wala sa Philippines. So, please subscribe to Boss Charles. Jacob TV. Yay! Thank you! Yay! Muli na sila. Ulit na mo rin. Muli na po ni. Bagagnaw. Yay, mga bagagnaw. Ay nga to rin no bisag wala ko nakapakutana ka sa ano sa Tukomi kaganiya kung unsay mga tips para para mo bagay mong naong maka-vlog ka sa public nga kanang ano ba di ka maulaw, wala kay ulaw. Sana Nakuha jud mo kanang bisag ano ra to kanang presensya ra sa Lesson Tukomi learned. ganiya. Nakatuon yun mi. Yay! So mamuli na no kay So ako magpabilin ko diri ay magpabilin ka diri Kanya pa mo kumuli. Ano man? Mangita sa upan ba maayos. Ha? Kita. Makamutambay. Diri din muli ni. Atog third floor, ngita og cellphone. Maayos niya. Tara. Dili sa mi muli. Canceled. Na-cancelled. Masabay sa kasi mga karon kay alas 7 pa man ko taman. Alas 7 pa ko taman oy. Kay dapat buat jud ang content. Di ba? Content creator. Kay katong last ako nga nakakulab kay si Kuya Tiger, giglag mi gi-part. So subscribe mo, men. Ha? Grabe, the best. Mga babae siya niya, oy. Woo! The best day ever in my life. Pa-picture pa ko sa sa Tukomi. Tukomi the best. Wala jud ko yung mga istorya men kay daw kay pasalamat na kay nakita na ko sila sa personal. Katong ugmad god ay dili. Katong kadayawan kay adto jud mig Davao para lang makita sila pero wa jud mi ano ba wa jud mi na success sa to kauban ako to sila Joma, sila basta na nako si Kelvin Roy. Roy, siya. Kato nagsabay mi pero siya naka-upload na siya ato sa Davao may naka-upload na siya katong sa
naka ano na siya, nakadunag 7C. So sa upload na po jud niya. Nya ra po siya bagong video na po. Tapos ako wala gyapon. Wala pa ko abot dito kay sige pa kog edit. Grabe. Tabangi ko yung edit, men. Dito po yun ako, busy kasi skilahan, busy sa YouTube, pero ano dyan ako, tungaon dyan ako para sa inyo kay love kayo ako mga subscribers. See? So, na dito karon sa 200 kapin nga subs. Mga 222. Musakar gihapon ay basta ano lang Sabi na jud. consistent ang pag-upload. Consistent. Consistent bala pero ang ano dahil kinadit yung sikreto. Kumuha ka na, dili ka malubang ha. Binilag karon ako nag-vlog no. Tapos sunod na siya to ay sunod niya. Si Mana pa din ma-upload, dugay kayo. Monthly ang pag-upload. Dugay kayo ma-upload. So, kadaya lang kayo magtanong-tanong sa rimig ka ng ano diri cellphone. So nagtanaw pag cellphone. Buang na sa balay oy. So mao lang dito ara di taman. Unta magustuhan to niyang video. Mga ilong tabangi day ko ninyo nga unta manotice sa Tukomi, di ba? So kaday karon kay mag-shoutout shoutout kay Adress-Prk, kay Pundoy, kay Sila kay shoutout doon ako siya. So shoutout sa imo ba unta padayon ka mo suporta sa channel. Wala, please like, comment and subscribe. Mga ilong. Let's go.